Naa tay panultihon nga nag-ingon, tungod kay ang Dios gamhanan kaayo, walay imposible nga dili niya mabuhat. So ang tanan posible basta gamito na ang gahom sa Ginoo. Mutuo mo, dili? Ayo. Posible bang mausab ang imong naong? Kanarong naong nimo ba, posible ba nga mausab? Posible. Kung himuon Dios Ginoo. Posible ba nga bisag patay na ka, mabuhi kag balik? Posible. Posible ba nga si Satanas adto na magpuyo sa langit? Aw, og itugot sa Ginoo, posible. Nganong di man? Nothing is impossible with His power and His love. Kaya ang iyang manggugma dako kayo, ang iyang kaluoy ocean of mercy, infinite mercy. Pero nganong daghan man nga mga butang nga dili mahitabo nga gipangandoy gyud unta nato, bisan pag unsaon natog ampo na may daghan gasigig ampo, nagbinuotan og maayo nya, inig take sa board exam og sa bar exam ba kaha, mahagbong man nya. Tuwa hinoy nagbinuang, sige lag inom-inom, barkada-barkada, mo pasar man. Purti na kong paningkamot sa una, tuon pag kog maayo para atong NCAA kay lagi nang apply kog scholarship, kay purti na kong pobriha. Unsa manoon nga ako nga fifth honorable mention sa among batch, pag graduate na hinoon, pag abot sa result sa NCAA, 80% raman akong nakuha. Ang gasige hinog pangupya nga purti in taong sipata, 99 man percent ang nakuha. Wa ko kapasar, wa ko madawat sa tanan ako napasaran nga mga scholarship sa gobyerno o sa private kay nag-require man og minimum 85%. Purting hilak na ko ato eh. Nya uwaw sa gayo, fifth honorable mention, 80% ra. Tuwa hinoy wa gyud ma-mention. 99%. Nya, sige kog rosaryo, binuotan ko, bisag na ako'y uyab ato, wa jud ko muhikap. Kaya nagbinuotan, di para ninyo nga, wa pa gani, tinukhangay na. Pero ngano mang nahitabo to nya, porting lisura, gasuga lang kog kandila, nya sudan pa kog luyag asin. Mangarga pa inig ka weekend, portig yung lisura, ngano mahinoon nga wa man ko kapasar sa NCAA? Mao na siya. Unsa may makapahimong imposible sa gahom sa Ginoo? Sa makaron, posible ba nga mahurot og kahalin ning atong 40,000 ka slots? Posible. Nya kining atong 190,000 nga raffle ticket part 2, posible bang mahalin ni tanan? Purting posibliha eh. Unya pagod ni sa December 8, mopalit lang og tagsa ka ticket kada semana. Nya ang atong online parishioners, dala na lang sa territorial ug ato nang i-gauge diha sa nag-follow sa akong YouTube channel, 298,000 guna. Mopalit lang nagtag sa ka-raffle ticket, pasos. Sobra kaayo. Di ba? Unya, pila ra ng 40,000 ka slots para sa atong PYD o sa atong Segunda Patron nga pista og Camino Festival karong Oktubre. Pila ra gud ng 40,000 nga kita dinhi ganis Compostela. Duol-duol na magita 40,000 dinhi. O sobra pa man gani. Mupalit lang nagtagsa ka slot. Pero nganong perti pa manggamaya na tog halin? Ang makapahimong babag sa atong pagpahimulos niining way sukod nga gahom sa Ginoo mao ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Ginoo, ang atong pagdawat. Kay usahay manggod og dili man pirmi, mas mosalig ta sa atong kapasidad kaysa kapasidad sa Ginoo. Nya kung mosalig na ta sa atong kapasidad, mokulba na ta, mawuri na ta, mangita dayon tag mga pamaagi nga kanang para nato maoy maayong paagi, pero wa na masubay sa gustos Ginoo. Kana bang ang ato na dyong gisaligan ba, ang atong gipangandoy nga kalampusan ba kaha o gipangandoy nga kahimtang nga para nato kung makabot lang ning maong kahimtang, maong grasya, secured na ta. Nya mao nay atong saligan. Para gud anang pagtigom gyud kwarta kay masakit ka, mahal kaayo pagpa-ospital. Nya nagtuo day ka kanang imong gitigom nga kwarta paigo na inig ka ospital nimo. Ana, di man gani paigo ang budget sa DSWD. Balibaran man gani ka. Kana pa bang imong gitigom-tigom gikan anang gamay nimong pagtinda-tinda nga usahay maalkansi pa? Usahay ang imong kita equal ra sa imong gipanukli. Nya daw na kay kastanan, perti gid nimo katihi. Bisag na imo hangyo nimo nga palit og slot 100, di na jud ka mohatag kay imo ginang tigumon kay para ginas imong future. Ah, anha kadiya dapita mo ingon ang Ginoo, wa na man ka mosalig nako, nisalig naman ka nang imong gitigom, din alang sad ti kahatagan. Ana, hilingay imong tupad. Ing na nisalig ka sa Ginoo. Ing na, nisalig ka sa Ginoo. Unya, mopalit na karon. Ana, ana na, mo taphaw na yung naong ini, mopalit na ka karon. Ayaw sa pader kay lisod pa man. Ah. Mao na, mopaambit ra ta kung kunuhay haruhay na ta. Para gud anang moingon dayon ko nga, sige, ang gustos Ginoo nga mutabang gyud ta, manghatag gyud ta. Sa pader mao bitang gaampo ko sa Ginoo, pader, nga madato ko kay unsa man siya akong ihatag og wa ko'y ako. Nakuha man moingon ang Ginoo nga pagdato mo para makapanghatag. Iya pa man ganing giingnan ang iya mga apostoles, ay mo pagdag kwarta, ayaw mo pagdag ilisan, ay mo pagdag og pagkaon, ay mo pagdag puntil. Pero ang iyang gisugo, ipanghatag ang tanan nga way pagpangayog bayad. Ug unsa may ilang ihatag? Ang gahom sa Dios. Kanus ama nila mahatag ang gahom sa Dios? Tagaan silag pagtuo. Nya matod pa ni Kristo, ang motuo makabaton niining mga gahuma. Ana. So ako karon bisan pa og sige na nig kapaltos ning atong sigig pamaligya nga wa kayo imong palit, lig-on man ang akong pagtuo nga bisag naalay usa ka slot ka mahalin usa ka adlaw or usa ka ticket usa ka adlaw, dako na kay ng grasya. Mao nang sige ra jud kog baligya, siyaro ning grupo wa gi usa aning mopalit. Siyaro sa naminaw nako karong adlawa, naa ba gyud kay usang mopalit, igo dana. Ah, di ba? Natuma na ang akong gipangandoy, makatabang na na. Nya usahay sad magkatingob-tingob man sad. Magkadungan-dungan sad ba? Na ay mga 50 kabuok mamalit, naa say 200 kabuok. Napa gani usahay 1,000 kabuok magkadungan-dungan. Ah, dako na kay nang grasyahan. Ang Ginoo na lay mag-igo kinsa iyang tandugon. Unya, sa iyang tandugon, basig na ay mga 20% mo tubag, mo sanong, ah, okay na na. Og diha dapita natuman ang dako kayong pangandoy sa babay. Ang iyang anak hapit na mamatay. Niluhod siya sa tiilan ni Jesus. Giingnan pa gyud siya ni Jesus, "Dili maayo nga ang pagkaon sa mga anak ihatag sa mga iro." Lisod, no? Pero niingon ang babae, "Bitaw, Lord, tinuod gyud na, pero bisan gani ang iro makakaon man sa mumho nga mahulog gikan sa lamisas mga anak. Tagai lang kog mumho." Ah, agi tagaan ding Jesus og kaayuhan ang iyang anak. Mumho ka to? Mumho? Dili oy. Og nganong iya mang gihatag ni Jesus ang dako kayong grasya? Tungod kay ang babae anda modawat sa pinakagamay basta gikan lang sa kasing-kasing sa Ginoo. Bisag unsa kagamay. Kita naluwas ta sa matag tuo nga dugo sa Ginoo gikan sa iyang nasamaran nga lawas. Igo na ang usa ka tuo nga dugo para papason ang atong mga sala. Nya, kamo, mupato ba mo og usa lang kaslat? Yes or no? Ah, yawa ni. Pwede na mo mga matay. Eh. Mga ana na. Ang ato karong mga political leaders nga nagsigig paningkamot nga di na gyud mahisgutan ang trillions nga korupsyon sa lain-laing ahensya o lain-laing proyekto sa atong nasod nya, magsigig hisgot anang na ang confidential fund sa vice presidente para ma-impeach gyud ang presidente. Posible kaha nga makahuna-huna sila nga mas importanteng sulbaron ang trillions kaysa milyon? Posible kaha? Posible. Basta mudawat sila sa ilang pagkamakasasala, sa ilang pagkadili angayan untang mulingkod niya ng lingkuranan sa Congress, lingkuranan sa Senado. Di sila angayan kung wapa sila butari sa katawhan nga karon nag-antos na ang kinabag-an. Muangkon unta sila nga wa sila'y angay nga mulingkod pagka-presidente o pagka-executive sa atong nasod, hangtod ngadto sa pagka-barangay kapitan, kay gihatagan ra silag mumho sa mga tao. Kada boto nga ihatag sa tao, mumho ra na, pero ila nang gipangga o gidawat. Mao nang nakalingkod sila karon, hawd na kay sila, garaon na kay sila. Kalimtan ang dako kaayong problema, mag-focus aning gamay kayong problema nga unta di man na makaapekto kaayo sa atong kahimtang karon, nining atong utang nga niabot nag 19 trillion, nining atong lugar nga dali kayong mabahaan tungod kay wa nay klarong drainages og flood control, nining atong mga uma nga wa nay mga produkto kay wa nay mga fertilizer og farm to market roads nga maayo, nining ato mga eskwelahan nga wa nay klarong classroom tungod kay wa sad maayo, tungod kay wa nay budget, labaw sa tanan sa atong mga masakiton na wa na intay mga libreng tambal, maglisod nagsod gani sa public nga ato mga hospitals kay lagi naghuot nagmaayo, wa pa gyud budget. Kadako ang problema ha, plus pa sa atong sana ekonomiya, ang inflation perti ng taasa. Tanawa lang ng atong piso against dollar. Nganong wa na nila atubanga? Anha sila magsigig focus anang 125 confidential fund nga duda pa man ang ilang gibuhat. Ah, paminawar gud yung hearing. Unsay kasagarang litukon? Presumption of sana malversation, presumption of corruption, presumption nga imong i impeach ang usa ka gibutaran og 32 million nga Filipinos tungod lang anang presumption. Tuwa hinoy gideliveran og malita malitang kwarta, gihisgutan na gyud angan dito nimo susihon tungod ni Kay nagpakaginoo na ang atong mga pipila ug di man daghan nga mga leaders sa atong nasod. Muna diri sa unang pagbasa, sa dihang nagbasol ang Israel, nabihag sila. Pero sa dihang nagbasol sila, matud pas Ginoo, dili mohupas ang akong gugma ninyo. Muna kay nagbasol naman mo, kamong nahibilin nga nanagan ngadto sa disyerto, ako mong tigumon pagbalik. Ninduton ko ng inyong kinabuhi, mahimo na sad mong gamhanan. Ngilingay mong tupad. Ingna, magbasol na ta. Na magbasol na ta. Muna kamo mga asawa, sige mong yaw-yaw sa inyong bana, yaw-yaw sa inyong bana. Wan aga nimo ka-appreciate nga ang inyong bana nauli, bisag gikan nas kabit, ni uli gyud. Wa gani na ninyo ma-appreciate ang inyong yaw-yaw ra gyud kay nangabit. Ayo, pagbasol na nang kinaiyaha. Di ba? Sige mo yaw-yaw ng inyong mga anak kay tapulan kuno kaayo, wa gani mo ka-appreciate nga nibangon pa na, nga buhi pa na, yaw-yawan, buybuyon pa, hangtod na lang noon, maghikog na lang noon. Di ba? Nga naka-appreciate sad mo nga karon napa mo'y 100 pesos sa inyong bulsa. Naka-appreciate pa mo nga napa mo'y 200 pesos. Ihatag sa simbahan. Ikaw niya pa dir, wa na ko'y makaon. Ang Ginoo dako kayog grasya. Giandam na niya unsa may yawi sa dako kay grasya, ang imong pagkamanggihatagon. Kana ang biyuda nga nanghatag ngadto ni Propeta Elias og usa ka kumkum nga harina, katapusan na lang tong harina, human ato wa na sila makaon, mamatay na sila. Paghatag gid niya ni Propeta Elias ang iyang harina, sud pila ka buwan, pila ba to ka tuig, wa gyud mahurot hastang iyang jutay lana, wa mahurot. Ngano man, kay manggihatagon man siya. Kamong mga dili manggihatagon, tanawa inyong mga naong nahurot na. Hastang inyong pahiyom hurot na. Tanawa ning ato mga government officials nga nagsigig panggukod anang ilang mga kontra, unya siging tabon anang ilang mga gikawat, tanawang mga naong nahurot na. Din agan sila kamaong mutabi usahay, magkanga-kanga na, magkaratol-ratol na. Tanawa sad ang atong mga manggihatagon nga mga leader sa atong nasod, bisag giluto sila, bisag gipriso sila, bisag gisigihag butang-butang, nindot lang gyapon tan-awon ang naong. Na ay ni-interview ni BP Sara, siya, unsay imong sekreto BP nga blooming malang gyapon kay kag naong, wa man gyud ka mahagard imong naong, unsa may imong sekreto? Unsa man to'y tubag ni BP? Nalimot sa kus iyang tubag. Niingon siya, ang akong nadunggan niya kanang anis kay nga tubag ba siya. Ah, hibaw ka ning magkatiguang na ta, daghan sa kitag ipamutang sa atong naong. Giana niya pagtubag, pero kung ako'y pa-analyson sa ako ra sad ni personal, bisag unsa pay ibutang nimo sa imong naong, basta ang imong kasing-kasing gibugatan, mulaos gyud ang imong naong. Na lingya na imong tupad, lingya. Naman nagipamutang sa naong. Unsa may tan-aw ninyo, blooming og naong. Laos ginag naong. So, kung ako'y patubagon, ako lang sa ning bana-bana, nga niini karong pagbatikos, pagpanglutos, impeachment, pakauwaw, kining panghulga nga patyon siya, nya balihon ang istorya, nya gikontrahan siya hapit tanan-tanan nga mga dagkong mga politisyan sa atong nasod. Ang sekreto ni BP Sara, andam siyang mamatay. Andam siyang mamatay. Wa siya'y gikawilihan. Kanang iyang bitang mensyonon, I have nothing to lose. Maka-fight ko ninyo hangtod ngadto sa kanal. Bloodbath ta, mag-bloodbath ta. Kay inyo kong ma-impeach, oh, that's the end. Mudagan ko pagka-presidente, og di mosugot ang Ginoo, way problema. Andam siyang mamatay. Gani ningon siya, "Kung mamatay ko, kung mamatay ko, patya sa ning tulo." So sa ato pa, andam siyang magpakamatay og una. Una pa niya ipapatay ang mga taong iyang gi-accuse nga mga nagbuhat og dagkong salaod sa atong nasod. Andam usa siyang magpakamatay. Pasabot, di siya mahadlok mamatay. Mao na ning siya, "Kung mamatay nako tungod aning ilang binuang, hutda gining tulo." Ug mao na rin ilang gi-accuse. Andam siyang mamatay. Kamo, andam ba mong mamatay sa pagsigig palit og raffle ticket og slots? Andam ba mong mamatay para sa atong parokya? Bisag di pa mo andam, mamatay ra gyud mo. Anhi ra gyud mo dinhi ibutang sa tubangan mo na samtang buhi pa mo, panghatag na mo. Ah, nindog na ta.